Atong mga pagbasa karon nga nadungog, we have the first reading which is so much familiar to us, no? Nga very known o familiar kanato. Actually, this is the story of conversion ni San Pablo, no? So, makita nato from being a persecutor, padulong dito sa pagka-witness and apostle. So, nindot kayo ang nahitabo. Naay gingon nato nga murag drama. A little drama about the story of the life of Saint Paul. Nga siya, before siya na convert, siya si Saulo, no? Si Saul. O sa iyang pagkakabig ngadto sa pagtuo, siya ang known kanato nga si San Pablo. Sa mga igsuon, nahitabo kini tungod kay lahi ang iyang kinabuhi kaniadto. Matod pa iyang gipamatay ang mga Kristiyanos. Apan si Kristo o ang Ginoo mihimo og paagi aron siya mahimong tigsangyaw sa ebanghelyo. Aron mahimo siyang magdala sa maayong balita. So nahitabo nga nahulog siya, no? Sa kabayo o tungod sa silaw o sa iyang paglantaw, murag kahayag ang iyang nakita nga nakahatag kini kaniya og pagkabuta. Nahimo siyang blind niadtong higayuna. Ug mao di kadto ang mga higayon nga lain human niadto lahi na ang iyang makita. Nga uban sa tingog nga nagingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Umingon siya, kinsa ka man di ay Ginoo. Umingon, ako sa Jesus ang imong gilutos. So sa matag higayon nga siya mihimo sa paglutos sa mga Kristiyanos, iyang gilutos ang atong Ginoong Hesukristo. Ug mao kini ang nakapabag-o sa iyang kinabuhi. Ug nagahatag kaniyang bag-ong kahigayunan aron siya mahimong sumusunod sa atong Ginoo. Mga igsuon, this simple story of Saint Paul could be our own story of conversion. Siguro mausabin kini ang atong istorya sa atong pagkakabig tungod kay daghang mga kahigayunan nga kita kitawag sa Ginoo apan wala kita mohatag sa atong tubag. Apan sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, kini nahimong paagi aron kita makabalik ngadto kaniya o aron kita mahiusa diha sa iyang misyon. Sa atong ebanghelyo karon, atong nadungog ang bahin gihapon sa discourse about the bread of life ni Kristo. O sa pipila ka mga adlaw, atong nadungog ang mga mensahe about the bread of life. Nga nagpaila siya, nga siya ang pan sa kinabuhi. Ug dinhi sa atong ebanghelyo karon, siya mismo, no, nagpadayag sa iyang kaugalingon kung unsa ang atong madawat makuha kung kita mukaon sa iyang unod ug muinom sa iyang dugo. So kini tungod sa mga pangutana, no, unsaon man niya paghatag sa iyang unod, sa iyang kaugalingon aron ipakaon kanato ug sa iyang dugo aron ipainom kanato. Matud pa ni Kristo, unless you eat the flesh of the Son of Man, you will not have life in you. Dili ka mo makabaton og kinabuhi. Mao nay una nga iyang giingon kanato. Kung dili kita mukaon sa iyang unod ug muinom sa iyang dugo, dili kita makabaton og kinabuhi. Nganuman, tungod kay ang atong pagdawat sa iyang kaugalingon, mo'y makahatag ka nato sa kinabuhi. Ikaduha mga igsuon, iyang gipasabot, nga kinsa ka tumukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo, siya makabaton og kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Naay madawat nga kinabuhing tunay ug adunay pag-ambit diha sa iyang pagkabanhaw. Ikatulo mga igsuon, siya misaad kanato
Nga kung kita mukaon sa iyang unod ug muinom sa iyang dugo, nga mao ang tinuod nga pagkaon ug tinuod nga ilimnon, you will have life in me and I in you. Kamo magpabilin dinhi kanako ug ako diha kaninyo. Mao kini ang iyang gisaad kanato mga igsoon. And in our presence here in the celebration of the Holy Mass, mao kini ang iyang gipasabot kanato. Every time nga naata sa santos nga misa, ni ata I hope andam nga mudawat sa iyang lawas nga mahimong atong kinabuhi, nga kita mahimong magpabilin diha kani og siya kanato ug maghatag kanato kinabuhing dayon ug kinimang pahayag diha sa pag-ambit nato sa iyang pagkabanaw. Mga igsuon, sa atong pagpadayon ining santos nga misa ug dugang pagpamalandong niining pan sa kinabuhi nga iyang gihatag kanato, hinaot unta nga kinimutuhop sa atong kasing-kasing mahimong kabahin sa atong kinabuhi adlaw-adlaw ug dili na gayud kita mulayo diha sa Ginoo nga naghatag kanato kinabuhi ug kinabuhing tunay. Mga igsoon, atong iampo ang matagusa kanato nga malig-on kita kanunay pinaagi sa atong pagtambong, pakikiusa ug pagduyog sa santos nga Eukaristiya. Amen.